200 milyones ka pesos karon ang gipunting sa Talisay City Treasurer's Office nga makolekta sa pagsugod ng unya sa renewal sa mga business permit. Ugma, 30 milyones ka pesos ang pagsaka ni itandi sa 170 milyones ka pesos ni atong miaging tuig. Si Chelo Valiera sa report. Masaligon si City Treasurer Emma Makuto sa dakbayan sa Talisay nga makab-ot nila ang 200 milyones pesos nga kolektahon ng buhis alang sa tuig 2019. Sa 170 million pesos nga ilang target sa tuig 2018, 85% na ang ilang nakolekta. Masaligon siya nga makabot kini tungod kay nagpadayon pa ang ilang pagdawat og buhis. Doon na naghimo nga mga strategy nga makaabot kita sa atong target. Kay nagplano may mga business audit kanang mo-audit mi sa mga tindahan. Samtang gipahibaw usab ni Makuto nga nagkaminos na ang internal revenue allotment kun ira dependency sa dakbayan sa Talisay gikan sa 75% ngadto na lang sa 63%. Magdawatan ang dakbayan og 47 milyones pesos matag buwan nga ira o 564 million pesos. Ang ira maoy idugang sa itinuig nga gahin sa dakbayan nga moabot sa 1 bilyon ka pesos sunod tuig. Arang-arang lang sanas kay sa uban nga kuan kay ang uban bitaw dependent gid sila sa ira. Chelo Valiera, Balitang Bisdak.